Nanawagan karon si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa national government sa pagrelibo sa tanang kapulisan ug miyembro sa CAAP nga na-assign sulod sa Ninoy Aquino International Airport atol sa issues sa tanim bala nga modus. Ang sa Manila ay demand nga irelibo tanang sa kanang iyang parente si Hornado General. Tanan. Matod pa ni Duterte nga dako ang iyang kasuko sa mga tao nuyo ani nga modus labi na kay mga inosenteng OFW ang biktima nga dili lang gipangwartahan kundi posibleng mapriso sa way hinungdan. Dili lang na hangtod sa abot sa extortion ng mangayo kinsay mangayo diha nga pulis o CAAP. I cannot express my anger sa nito. I can only commiserate with the innocent victims. Maluoy ko sa Pilipinong ipasubo nga dili lang na hangtod sa abot sa extortion ng mangayo kinsay mangayo diha nga pulis o CAAP. I cannot express my anger sa nito. Gipahimangno si Duterte sa mga sa kapulisan ug aviation officials nga dili gyud kini buhaton sulod sa iyang teritoryo kay kini dili gyud niya madawat. Ayaw gyud nyo nagbuhata, kay buhaton ninyo na nga rin mamili mo isparo ta mo. O DDS ta mo o kung sa inyong gusto. Gusto mo isparo na daghan na mahuway dire, walay trabaho. Ipaptang ina. Nanto ayaw nila na. Kaya ako raba, mahiling kay kung punirarias tinuod lang. Usa ka engineer ang bag-o lang nakapiyansa human usa ka bala nakit-an sulod sa iyang luggage diha sa Davao International Airport. Nagduda ang kapulisan nga ang biktima nga ang engineer nga biktima sa laglag bala sa Manila pero wala kini masakpi.